Gihulagway nga drug den sa barangay Calambang, gironda pasado alas 8 gabi. Tulo ang gipasangin lang nalabigid sa giling drugas na siko. Matod ni Lia Alcantara, tigpamaba sa PDS-7, nga midagan ang pagpanid sa mga operatiba sa ahensya aron mapahigayon ang bypass operation patok kang Eduardo Talingting, 51 anyos, white trabaho, gitumbok nga drug den maintainer. Yabagan ang PDS-7 sa masakop sa PNP Regional Intelligence Unit, Cebu Intelligence Team sa Cebu City Police Office ug sa kapulisan sa Station 6 sa CCPO. Lakipsan asikop sa ronda sa Sitio Manga, Barangay Calamba mao ang laing duha ka mga tao nga mibisita sa drug den atol sa bypass operation. Nasakmit ang gidurahang siyam ka mga putos sa gidurahang shabu nga mitimbang og 11.6 grams nga mabalor sa 78,880 ug ang 650 pesos nga ginuhang halin sa illegal drugs. Ang kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang ipasaka patok sa mga dinakpan.